nako kay ga karon guys. Bisa gula pa. Kapuya sa dimoy sige ka. Asa ko agi ma'am. Ug karon guys, di sila managan nako. Order taglami, di ta manghatag. Mukaon sa tag minom sa taglami sila ra dula-dula dito tagdong. Waiting for the delivery. Hi guys, mo na sila mga di sila mamansin ako guys. Gagawa ra sila og lain-lain sila porma oh. 2 ml guys oh. Uy, kita tulog ako ika na. Di sila mamansin ako kay ilang ibuhat. Ay gawin. Dali uy, sigo ano may ml pa more. Direct. Ay ganun misud ko. Di sila managat na. Oh my god. Lain-lain og trip. No, day Lord. Oh. Kabaliw na ba? Kamatay na ko kay kuan. Di sila mamansin, puro sila busy kay sila silang ibuhat. Muing gito sila na. Mga ML people. Ipush. Ipush gitu. Duha pag duwa o pa siya nahuman siyang dula o nag loading pa. Dali, Duha pud ML napoy usa dire dalayo. Hinana sila ka salbahis guys. Sige. Sige pindot gyud. Oh, nabuak na lang ko diya ang cellphone sige pinindot sa ML. Oh, sige kana. Oh. lagi gugod si Maymay. Nalipay kay sila. Uy, namatay. Lingaw. Happy. Happy. Ang skill pa ko na maigo. Sa mga Ala, ML. Mga adik sa ML. Ba, kamatsunon ko. Nasi kamatsunon ko rare. May consent sa ugta. Hala. Oh, tinanggap pagkatalo? May consent siya. Paita. Magpermanente. Sila dire guys. Dili sila mamansin o dula pa more o ganina ang gidulaan ganina kay ML karon ROS na sad mga adik kini mga kuyog dress balay. Seryoso kayo seryoso kayo rapoy ML dire ay lain mga kuane mga pangbato sa Pilipinas ning mga ML. Gabi ka? Yes. Ay, abi ko gwa. Oo, murutag sa buga. Ha? Ano di ay? Pero wag yung nagsabog ng mga adik sa ML. Oh, sige, yun mo panagad. Bantay mga ayo mo salami na kung bantay yun. Yasa sa tabi pala si Charge. Balik ko doon. Sila managad na. Kalabang? Sige. Dula pa o nagaduwag Super Mario diri ay. Nasa gaduwag ML diri. Bro, dana. Awa ko, biwa na lang. B1 dito ko na. Yung giwa na yung kundo. B1 dito ko na ilang dulaon. Sometimes. Bolta. Sa bro, Brol. Unsa brol ninyo? kuhan, ML. Sa ML. Bro lang, bro. Ito mo sa email para malingaw sa mo. Nagkatao, party. Party ML. Party ML. Sa Para saban. murag way tawog. Kita kra usad dire sila kay ala lingaw kay cellphone tuplok. Loko man sa ka. Tuplok. O istoryahan oy kuan. Nga way tingog. Way tingog. Ano sa? Happy. Hala nga kuya. Maayo kayo. Dapat sa lagi ML. Paita ng mga tao dire. Di sila managad na ko. Iyo tayo. Siguro sa email at OS. Bisa kung sari na dulaan.
Pero actually guys, wala may diri sa mua na may diri sa kuan ilang sa CG kay na internet. Gusto kay wifi na lang ko. Sa mua kay wifi load, wifi tanan. Wa-fi. Wa-fi pang laba. Wifi panglaba. Wi-Fi. Huwag nagwat-huwat sa akong delivery kay dito mga tag minam tag lami. Tadi ka man. Ay, kigwa na natong delivery. Bantay, inamburon. Uy, shit. Dali. Shago. Ano yung mga bisyo dali sa mga tao o tanawa. Iyarag duko. Saan na sila managad? Managad sila. Nana na sila permes. Pudpud kamot niya sige pindot. Kaita ning daghan ta sa balay ba niya. Iwan niya, ako gigo. Lili. Ala. Iyarag Patay si Tagalog. kuan si cellphone sila managad na ko. Unay ko, Andre. Sa pagtubo ni wala na may kuan. Ay! Bagus gana is cute ah. Kasak. Kami kiss na ko. Pat na. Oh, duha mi ka buok gari Regine gari. Is cute. Tulog kay kiss. Imalik kay kiss.